Maayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Search, rescue and retrieval operations sa mga lugar nga apektado sa linog sa Northern Cebu gipahunong na sa Office of the Civil Defense. Ang Office of the Civil Defense nagpahibaw sa paghunong na sa search, rescue and retrieval operations sa mga lugar nga nagrabihan sa 6.9 magnitude nga linog. Base sa rekomendasyon sa Regional Incident Management Team nga tapuso na ang search, rescue and retrieval operations tungod kay wa na'y nahabilin nga missing person sa syudad sa Bogo ug mga lungsod sa San Remigio, Daanbantayan ug Medellin. Sa pagtapos sa search, rescue and retrieval operations, himuon na karon ang koordinasyon sa syudad ug mga lungsod nga naapektuhan sa linog aron tutukan na karon ang pagpahigayon sa mga relief operations, early recovery o rehabilitation activities. Gipasalig sa Office of the Civil Defense nga kauban ang tanang partner agency sa gobyerno, magpadayon ang pagtabang sa komunidad ug apektadong pamilya alang sa pagbangon, rehabilitasyon ug long-term support. Si Governor Pam Baricuatro nagpasalamat sa tanang volunteers ug sa mga organisasyon nga nitabang sa search, rescue and retrieval operations. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Atangi ang mga balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Augstero. Maayong gabi.